Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Piyesta na gayod sa Birhen Sakuta. Viva Birhen Sakuta! Viva Birhen Sakuta! Viva Birhen Sakuta! Malipayon kayo ako nga nakasudong kagabi sa daghan kayong mga tao, mga matuohon nga miapil sa prosesyon. Busa, salamat mga matuohon. Ako nga kalipay nga nakakita kaninyo, kung ako nalipay, unsa na ka ang mahal nga Birhen Maria ang ato nga inahan. Busa, padayon kita nga muhupot sa atong lawom nga pagtuo. Padayon kita nga ato nga hatagan sa ato nga pagtahod ug pagmahal ang Birhen Sakuta. Daghan kayong mga tao o ginaot nga ang ato nga Pontifical Mass sa alas 9 sa kabuntagon, hinaot nga dugukon kini sa daghang mga matuon kadtong anaa sa Katipunan, dinha sa Tunggo, dinha sa Namot, dinha usab sa Dunbic, dinha usab sa Tubod, Lanao del Norte, dinha sa Mulabi, dinha sa mga lugar Maranding, diin kining atong Sibya na nahiabot. Usbon ko, piyesta karon sa Birhen Sakuta, dinhi sa Dakbayan sa Osamis, dool sa Wellness Park, ang ato nga kuta shrine. Dugukan na nato, mga rikita, atong ipakita ang atong pagtuo, kung ato kining mapakita, malipay gayod ang atong inahan, ang Birhen Sakuta. Salamat kayo ninyo. O karong hapon, doon na pakitay misa. Busa ako nga agnihon, ako nga hagiton, nga muhalok kita sa Birhen Sakuta, muadto kita kaniya, atong ipakita ang atong pagtuo. Ayaw kaulaw, kay uban nga mga tinuhuan, wa man mo sangpit o wala mo tuo sa mahal nga Birhen Maria. Kung ikaw kuno ang ayang anak, ang imong inahan, yama-yamaan, ang imong inahan, dilihatagan sa pagtahod. Malipay ka kaha, ug mao kini ang mahitabo sa ato nga Ginoo. Kung siya makadungog nga ang iyang inahan, giyama-yamaan, giistoryahan ug dautan, daw dili tingali makabarug sa kapungot, mapungot gyud tingali ang Ginoo. Pero Ginoo man siya, mo kuano gyapon siya, mo sabot, pero di gyud maayo. Muna nga kadtong muyama-yama, kadtong mga tao nga dunay laing pagtuo, nga muyama-yama sa bahal nga Birhen Maria, kung ako pa'y Ginoo, na di lang ko, mangambot lang ko. Pero akong hagiton, nga amuari kita sa Birhen Sakuta, kamong taga Lanao del Norte, kamong taga Zamboanga del Sur, kamong anaa sa Kabukiran, dinha sa Kanaw-Kanaw, dinha sa Bonifacio, dinha sa Dunbic, dinha sa Concepcion, din kini atong Sibya nahiabot, muari kita sa Birhen Sakuta. Atong hatagan sa sakripisyo, kay ang Birhen Sakuta usa ka milagrosa nga inahan. Muduol kita kaniya og musulti sa ato nga mga kagulanan. Mao man bitaw nga dunay usa ka pamaagi si Father Jason Panagiton, dunay usa ka pamaagi nga atong mahimo alang sa sakripisyo, kining gitawag og sabit sa atong Birhen isugid tanan. Nindot kini nga pamaagi, diin kini gapakita sa atong pagtuo. Sabit, isabit nato ngadto kaniya, ihatag nato kaniya ang ato nga mga kaguol, ang ato nga mga kalipay, pasalamatan nato ang mahal nga Birhen Maria. Usbon ko, happy fiesta Birhen Sakuta, happy fiesta sa tanang mga matuohon. Ngadto ni Ma'am Cynthia Malien, happy fiesta. O ngadto usab ni Father Lani Sereno, congratulations sa imong birthday, Father Lani Sereno, ang atong rektor dinha sa Immaculate Conception Cathedral dinhi sa Dakbayan sa Osamis City. Ako usab nga pahalipay sa ato nga LGU dinhi sa Dakbayan sa Osamis tungod kay niadtong 1948 nahimugso ang usa ka dakbayan nga mao ang Dakbayan sa Osamis. O ang bag-o karon nato nga mayor nga si Mayor Sam Puentes
Ako moingon happy fiesta sa tanan nga mga kawani dinhi sa dakbayan sa Usamis, ug ingon man usab ngadto sa ato nga pinangga nga Vice Mayor Bebe Neri, ngadto usbon ko sa mga konsehalis sa dakbayan, ngadto sa tong Mayor Sam Fuentes, ngadto usab sa ato nga Vice Mayor Simplicia Bebe Neri, natong tanan nga mga taga Usamis, mga Usamisnon, malipayon nga kasaulugan sa chartered city dinhi sa dakbayan sa Usamis. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa gingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaniyog dautan. Kung sagpaon ang tuo nimong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pas-ana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Sa dili pa ko mupadayon sa pamalandong, ako ding pasalamat ngadto ni Reverendo Padre Roger Taguran tungod kay karon pista usab sa Our Lady of Mount Carmel didto sa Baliangaw. Ako usab nga congratulations sa ato nga mga madre dinhi sa Carmelite Monastery nga gipanguluhan sa ila nga Mother Superior, si Mother Angie. Busa ngadto sa mga Carmelite sisters dinna sa Malaubang, happy fiesta sa Our Lady of Mount Carmel. Sanglit karon usab fiesta sa Birhen sa Kuta. O ako yun nga pasalamat ni Padre Roger Taguran kay kagahapon mauman ang misa kon celebrada, din ako mao ang main presider sa misa dito sa lungsod sa Baliangaw. Salamat sa ilang mayor, salamat usab sa ilang vice mayor. Busa ngadto ni Padre Roger Taguran uban usab ni Dr. Ray Gumisad sa tanan nga mga Parish Pastoral Council, ngadto usab ni Inday Carmen Bueno, ngadto ni Cheche, ninyong tanan ako miingon salamat sa inyong pagkamatinabangon ug happy fiesta mga devotos sa Our Lady of Mount Carmel. Dinhi sa dakbayan sa Usamis, gisaulog ang piyesta sa Birhen sa Kuta. Mori kita sa ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo nagsugod kini sa pag-ingon, nakadungog kamo sa gingon kaniadto, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Pero atong Ginoo miingon, ayaw panimalos sa nagbuhat kanimog dautan. Maudyog kini ang tema nato tungod kay ang gitawag og lex talionis, ang law of the jungle, ang law of vengeance, dili man na mao karon ang ato nga gipuy-an isip mga Katoliko Romano. Dili kita nagpuyo isip mga tao nga nagpuyo sa pagpanimalos. Ang mauman bitaw nga si Jesus, mao gayud ang katumanan sa mga gipanagna sa karaang testamento. Ang karaang testamento, gahisgot gayud gitawag og hustisya. Tungod kay unsay gihimo sa uban, imo ginang bayran sa sama nga pamaagi sa iya nga gihimo. Hustisya kana, pero kang Hesus ningon siya, justice must be tempered with mercy. Nga ang hustisya kinahanglan ubanan gayud o kaluoy. Mao na nga ang ato nga ebanghelyo gahisgot gayud nga ayaw panimalos sa nagbuhat kanimog dautan. Alang sa mga uban nga mga tao nga nakadungog niini, mingon gid sila nga dili na makatarunganon tungod kini imong gipuy-an gihapon ang karaang testamento nga gitawag og lex
taliones. Ipasabot, the law of vengeance. Ipasabot nga mata, bayrag mata. Ngipon, bayrag ngipon. Hustisya ka na sinukod sa karaang testamento. Nga unsay gibiwat sa tao nga nagpasipala kanimo, maupod na ang imong buhaton. Mao man na ang nahitabo nining gitawag og redo. Kana bitawng pinatyanay sa mga pamilya. Kay gipatay ang pamilya, mobalos kita pinagi sa pagpatay usab og lain nga sa ilang pamilya. Pero di man nimuhunong ang mao nga kining panghitabo. Maman bitaw alang kanako isip inyo nga amahan sa pagtuo. Nagyoy panahon nga kita kanabang magpaubos o mo-compromise. Nya do nagyoy panahon nga gitawag og kanang sige na lang kining ato na lang ning antuson atong ihalad ngadto sa Ginoo. Kung dili ni nato mao ang mentalidad, mang dili gyud mupadayon ang kalinaw. Unya wala gyud kalinaw ang atong banay, walay kalinaw ang atong pamilya. Mao na nga kadtong tao nga nangandak nga siya mobalos, nga siya manimalos, di siya magpuyo sa kalinaw. Anaa siya sa iya nga kagubot sa iyang konsensya. Muna nga, ang atong Ginoo, nining atong ebanghelyo karon, gayon gayon nga ayaw panimalos sa nagbuhat kanimog dautan. Mao kini ang gitawag sa karaang testamento nga an eye for an eye, and a tooth for a tooth, lex talionis, the law of vengeance, the law of revenge. Pero dinhi sa ato nga bag-o nga testamento, gisultian kita nga love your enemies and pray for your persecutors. Sayon ba ni? Lisod. Pero ang atong ebanghelyo karon nga gikuha sa Mateo 5, versikulo 38 hangtod sa 42, ang unang nga mga bersikulo gahisgot gayon nga ayaw panimalos sa nagbuhat kanimog dautan. Pulong mo ni sa Ginoo, dili ni akong pulong. Ako lang nga gibasa unsay nahisulat sa balaan nga testamento, sa bag-o nga testamento. Mao na nga kita gihatagan kita o giha unsa ang kinabuhi padulong sa gingharian sa Dios. Mao man bitaw nga niya kita sa gitawag og synodal church nga a year of hope, kini bitaw a pilgrims of hope, nga kita mulakaw padulong siyang gingharian. Pero sa atong paglakaw padulong sa iyang gingharian, ato gayon nga talikdan ang panimalos. Ang panimalos dili gikan sa Ginoo. Ang Ginoo gugma, ug ang panimalos iya sa demonyo. Busa kun imong gipuy-an ang kinabuhi sa pagpanimalos, dili ikaw usa ka sumusunod sa atong Ginoo kang Hesukristo. Sayon ba kini? Lisod. Maayo ba kini? Alang sa imong kaluwasan, maayo kini. Pero alang sa tao nga anaa ang pagdumot, alang sa tao nga anaa ang pagpanimalos, dili kini maayo. Pero mao kini ang requirement in order to become a disciple of the Lord, that we renounce vengeance, nga ato nga puy-an ang pagka mapasayloon. Sayon ba kini? Lisod lagi. Pero mao kini ang gipangayo sa atong Ginoo sa pag-ong testamento. Tungod kay ang karaang testamento naghisgot maghuhustisya, pero ang bag-ong testamento gahisgot og justice must be tempered with mercy. Nga ang hustisya kinahanglan saktan gayon og kaluoy. Sayon, kalisod. Pero mao kini ang sukaranan aron ikaw mamahimo nga disipulo sa atong Ginoo. Mao man ni ang nakalain, mao man ni ang kalainan sa pagtuo nga Katoliko Romano ug sa uban ug sa karaang ug ang mga karaan nga testamento nga misubay gihapon ining law of revenge, law of vengeance. Naa sila, naa pero hatagan naman kini ug kining the Old Testament has been completed through our Lord Jesus Christ, nga siya ang fulfillment
of the Old Testament, ngano nga siya ang kinang nakahatag og kining kahulugan sa karaang testamento, tungod kay ang Dios nagpakatao tungod sa gugma. Mao kini ang kahulugan ngano nga ang Dios mipuyo uban kanato, aron iya kitang tudluan nga ang gugma mao diay ang sukaranan aron kita mahaadto uban kaniya. Ang atong Ginoo tuan na sa langit, apan naguna siya aron kita andaman og lawak. Kay ang iya nga paglakaw, ang iyang pag-adto sa langit, mauman kini ang iya nga intensyon aron asa siya atua usab kita. Pero magunsa man kung kita nakahibalo nga the law of love is supreme, pero wala na to puy dinha sa kasing-kasing. Kay sa panahon nga kita adunay musulti na tog dautan, musukli man gyud ta og dautan usab. Nakapuyo ba kita sa law of love? Wala. Pero Kristiyanos ka, Katoliko ka, nisimba ka pirmi, pero wala nimo mapuy ang imo nga nahibaluan bahin sa mensahe sa tong Ginoo nga mao ang gugma. Usbon ko, nakadungog kamo kaniadto, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Apan ako karon moingon, ayaw pa ni malos sa nagbuhat kanimog dautan. Lisod kining mga maong gisulti sa atong Ginoo. Apan kun ato kining mapuy-an, gapakita kita nga kita matuod nga sumusunod sa atong Ginoo. Hinaut-unta nga ikaw nga namati kanako, tagaan sa grasya, labi na kung ikaw adunay kapungot, kalagot sa imo nga mga silingan. Labi na gyud kung ikaw adunay nagplano ikaw nga manimalos. Ako nagahangyo kanimo nga imong puy-an ang balaod sa gugma, diin imong pasayloon ang nakasala kanimo. Hinaut-unta nga imong mahatagan ug bag-o nga kinabuhi ang pangamuyo sa amahan namo. Sa imong pag-ampo sa amahan namo, ikaw gahatag o usa kapanig-ingnan nga imo gayon nga pasayloon ang tao nga mudangop mangayog pasaylo kanimo. Pero ato gayon nga hinumduman nga dili kita magbaton og kalagot, panimalos, alang ni adtong nakahimo og dautan kanato. Sayon ba kining buhaton? Lisod. Pero kinahanglan not only on the level of the mind, but let us put this in our heart. Kaya ang kasing-kasing gimugna, gibutang sa Ginoo, not in order to dili aron kinibitaw masuko o mupuyo sa kalagot, kundili ang kasing-kasing gihatag, gibutang diya sa Ginoo aron ang matag pinitik niini, pinitik sa gugma, pinitik sa pagpasaylo, pinitik sa pagpasabot niadtong mga tao nga nagtamas-tamas kanimo. Pero kung gusto kang mahingpit og matuod nga sumusunod sa tong Ginoo, pasayloa ang mga tao nga naghimo og dautan. Hinumdumi ang mga pulong sa tong Ginoo, ayaw pa ni malos sa nagbuhat og dautan nganha kanimo. Igsuon, ang mayong balita ang moang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, sa kansag dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, usbon ko, piyesta karon sa Birhen sa Kuta, piyesta usab karon sa Our Lady of Mount Carmel. Ang ato nga mga madre sa Carmelite Monastery sa Malaubang, gasaulog sa kapistahan sa Birhen sa Our Lady of Mount Carmel. O kita nga mga misamisnon, ang mga ania
sa probinsya sa Misamis Occidental, probinsya sa Lanao del Norte, sa probinsya sa Zamboanga del Sur, probinsya sa Zamboanga del Norte. Kita nga nakadungog, ikaw nga nakadungog niini, gasaulog kita sa piyesta sa Birhen sa Kuta, ang milagrosa nga Birhen nga atong nailhan nga gitawag sa mga Misamis nun nga Birhen sa Kuta. Muadto kita, mudagkot kitag kandila, hinaut-unta nga ikaw nakadungog kanako. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga Misamis nun nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Ninyong tanan nga mihalad sa inyo nga mga panahon, sa inyong mga talento ug sa inyong mga treasures, sa inyo nga mga bahandi. Salamat kaayo sa mga pare nga mi-preside sugod sa unang adlaw hangtod sa pitsa 15. Salamat kaayo sa mga pare usab nga mi-concelebrate. Salamat kaayo. Malipay gayod ang mahal nga Birhen Maria nga makakita sa iyang mga anak ng mga kaparian nga nagtapok aron muhalad og santos nga misa, pagpasalamat sa mga panalangin nga nadawat tungod sa iyang pangaliya. Mo sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, sa mga mass presider, ingon man usab sa mga concelebrants, salamat kaayo. Nalipay kayo ako nga nakakita kaninyo. Gani sa akong pag-abot, doon na yung mga pictures nga sa dili pa magmisa, doon na may hulagway, doon na picture nga gihimo, pagpakita kini nga kita nagkatapok og malipayon nga misaulog sa nobina misa sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Ninyong mga kaparian nga adunay debosyon sa Birhen sa Kuta, ako magaampo kaninyo o magapasalig nga dili gayud kita pasagdan sa mangal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Dili nako kalimtan usab ang ato nga mga altar servers, ang atong Knights of the Altar, ang ato nga mga extraordinary ministers of Holy Communion, ang ato usab nga mga Marian servers, ngadto usab sa DXDD, sig panguluhan sa ato nga maabtikon nga production manager, production head, si Mr. Manuel Ronquillo Jr., ngadto usab sa Kuta Social Communications, ngadto usab ni Sir Engineer Larubis, Ismael Larubis, sa tungkura sa ato nga Kuta Shrine Choristers nga giduyugan ni Mr. Ronel Humuad. Ninyong tanan nga mga choir, tanan nga naghalad silang kaugalingon, ako miingon, salamat ninyo tungod kay ang inyo nga pagpakita sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, ang Ginoo nga nakakita, ug ang mahal nga Birhen Maria nga saksi niini, dad-o nang imong mga intensyon ngadto sa iyang anak aron ikaw makadawat og panalangin. Salamat sa inyong pagkamatinabangon alang sa maanindot nga kasaulugan sa ato nga kapistahan sa Birhen sa Kuta dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Mabuhay tayong lahat.